Sa risgo nga ginaatubang sa pipila ka estudyante sa Asuncion, Davao del Norte nga daw naga-zipline aron lang makatabok sa sapa human naguba ang ginasakyang bangka, unsa kaha ang solusyon sa panggamhanan niini. Matagamtama na kaha sa mga estudyante ang dugay na nga pangandoy nga tulay. Aniya ikaduhang hugna sa RTV Presents ni John D. Esteban. Wala igsapayan ang risgo sa pagtabok sa sapa. Walay kasiguruhan apan kinahanglan mo padayon bisan pa man sa kalisod alang sa kaugmaon nga gihandom. Matag adlaw musakay sa gubaong bangka ang mga bata sa Sitio Casilak, Barangay Sagayan, Asuncion, Davao del Norte. Paingon tulunghaan, way katig, puno og lungag, kinabuhi ang namiligro. Ugaling maanod ang bangka, mapugos sila nga magkumbitay sa pisi nga daw nag-zipline. Aron makatungha, daw paril nga nag-ulang kanila sa mas hayag nga ugma. Unta na mo donate og kanang hangin bridge. Kung saon na lang jud ingon ani jud ni siya forever. Ginoo na jud bahala og insay hikapon ani nga utabang namo diri. Nag-viral ang video ug nakaabot sa lokal nga panggamhanan. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang opisina sa mayor ngadtong March 12. Dili matud pa kaya sa pondo sa LGU ang pagtukod og tulay. The administration requested DP, pero ang DP kasi hindi iyan mag-invest ng $500 million for few residents. If less than 200 ang gagamit, and then the government will spend 300 million, parang hindi siya magiging priority. So ang priority nila yung mga tulay, yung mga daan, na marami talaga ang magbe-benefit. Kasi isang purok lang yun kasi. So ang ginawa, yun na, may bangka. Dumating yung baha. Sa bahin sa kanhi ug kasamtangang kapitan sa barangay, siguro makaligis ko panani kung inyong ko nga basig wala pod sila maka-interest. And usamang gud sa ilang basihanan matud pa nga tungod gamay ra daw ko ng patyules. So kung ingon ana ang tinuod nga kuan nga diwa sa pag-assist nga makadawat og mga proyekto ang usa ka komunidad sa barangay. So dili gid mabutangan og tulay tungod kay gamay ra ang mga katawhan. Kay kung nailay budget isakto barangay wa na amo na lang ipatulayan ba di pahanging bridge sa mo. hinuon ang provincial government. Personal nga gihatod ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib niadtong March 18 ang duha ka motorized bangka alang sa mga taga-Casilak. Personal nga kwarta ang gamit sa gobernador aron makapalit dayon og bangka isip pinanaling solusyon. Madugay man gud daw kung iagi sa procurement process. Naasay mga life jacket aron masiguro nga luwas ang pagtabok sa mga residente labi na sa mga estudyante. Sumala ni Governor Hubahib karon lang kini nakaabot sa iyang opisina sanglit wala kini na report kaniya. Ang permanent solution na tuwa ni is una, isugdan ang construction sa kalsadas ikan sa Santa Filomena. Next week naman po yung ang atong tawag niya hanging bridge. So, i-appeal na ko sa Supplemental Budget 1 nga ipa-approve for this week para nga makapabida yun ta. So, hopefully, by month of May, masugdan ang maong pag-construct sa maong proyekto. Sa dugay nga panahon, damgo sa mga residente sa Sitio Casilak ang magkatulay, labi na sa mga estudyante, kinsa nagpasan sa bugat nga responsibilidad alang sa kaayuhan sa pamilya. Karon, doon na sila inaaninag nga paglaom, nang hinaot nga sa pagbuklat sa ilang mga mata sa bag-ong kabuntagon, tulay na ang ilahang malaktan ug makatabok sa kalisod alang sa mas hayag nga kaugmaon. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.